Atensyon alang katong mga pasahero nga gustong mobiyahe sakay ang barko apan adunay ubo og sipon dili una tugutang makabiyahe. Nunod kini sa paningkamot sa lalawigan sa Subo nga dili mo katapa ang coronavirus disease o COVID-19. Higpitan sa mga otoridad ang monitoring sa mga pantalan kung adunay musupak sa maong kamanduan. Ani ang report. Gawa sa airport, higpitan na usab sa lalawigan sa Sugbo ang mga pantalan nga agian sa mga tao pasakay sa barko padong sa ilahang destinasyon. Aron masiguro nga way makakatap nga virus did an una nga makasakay sa barko kadto adunay sipon o buog hilanat. Kini ang nakabuot sa meeting sa mga naglangkob sa task force base usab sa executive order nga gipagawa sa gobernador. Kung that means, kung na mag-ubo, na ay sipunon, na ay fever, refuse boarding na lang yun. Dili na kinahanglan nga, di na pwede nga dawato na ang pasahero. Inter-island ang importante, kay daghan kayo tag, labi na kani mga fast crafts, ocean jet, apil na ang TransAsia, ang Robles Shipping, daghan kayo ang mga shipping lines. Sa pikas bahin ang kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo miumol usab og team nga motutok sa isyu sa coronavirus. Gilangkuban kini sa siyam nga na po ka mga individual. Nang hinaot usab ang Cebu City Police Office nga mahatagan sila og dugang protective equipment isip mulangkob sa mga frontliners. Lakip sa ilang himuon ang contact tracing sa mga person under monitoring. We have already activated our city response team, emergency response team. Nag-activate na kami sa level namin. This is composed of people who are not expert, but nag-undergo kami kahapon ng seminar sa focal person ng Regional Health Service kung paano i-handle ito. Kauban si Godfrey Lian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.